Mialma ang mga residente nga nakapuyo palibot sa Camp Alagar sa Police Regional Office 10 sa Cagayan de Oro City. Human nga ang dalan pasulod sa ilang lugar, gisirad-an na sa kapulisan. Hinoon, dunay pagpasabot ang kapulisan, kalabot ni ini. Aniya ang atong balitang barangay. Adlawng Miyerkules, pasado las 5 sa hapon, nakurat ang mga residente sa Zone 3 ug 4, Sitio Camp Alagar sa Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City. Diyang ang mga personay sa Police Regional Office 10, giwelding ang usa ka dakong gate dayon gipadlakan. Butang nga nakapabalaka sa mga residente nga sobra 40 hangtod 50 ka tuig nga nagpuyo sa mong lugar. Sanglit mao lamang kini ang nag-inusarang dalan pasulod og pagawa sa ilang compound. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang lugar. Daw nakulong na sa ilang kaugalingong balay ang mga residente. Lisod po sa amo ang inig na ay emergency. Wala gyud mi laing ma-access nga dalan kundi kana ra gyud siya unya karon kay gipadlak. Dako gid kay nga problema namo og perwisyo. Mohangyo lang mi sa amo ang general dire si RD namo nga unta matagaan mi og oras lang makasulod og gawa sa among sakyanan. Mga pareho sa ilang gibuhat atong kuan nga alas 10 sa gabi ilan ang isarado. Agree mi ana pagka alas 5 sa buntag abli na po ang sakyanan. Kung kaniadto ang mga residente dinhi, maglahos-lahos lang pinaagi ni ining gate nga nakasumpay na sa Camp Alagar sa PRO 10. Apan karon, matud pa subay sa mando ni Regional Director Police Brigadier General Layog Jr. Karon gisirad-an na ang maong gate ug di na makalahos pa ang mga residente nga namuyo dinhi. Tungod sa pagpasirado sa dalan, iskinita na lang ang maagian sa mga residente. Kapag gisirado ang gate dito sa Camp Alagar, diri sa Cagayan de Oro City, ang mga residente dili na moagi sa kining gamayng iskinita. Padulong ngadto sa highway. Pero ang problema nila karon kay ang ilahang mga sakyanan hilabi pa kung may mga emergency nga mahitabo, asa sila moagi nga dali sila maabot ngadto sa highway. Ang mong problema gipaabot na sa Barangay Council sa Lapasan. Nagpadala na sab sila og sulat ngadto sa buhatan sa Pro-10 aron makigdialogo. We are talking about lives of individuals ng mga residente sa Barangay Lapasan. So what we hope to achieve is kitang gitawag nato og kanang peaceful proposal and settlement among sa people involved. Sa kabayan sa Pro-10, gihimo matud pa nila ang pagpasirado sa mong gate o dalan sa mga residente tungod sa pagpatuman og mas striktong seguridad palibot sa kampo. We are talking about Police Regional Office 10. Regional office ka na sa ato ang kapulisan, and importante kaayo mga ma-regulate nato ang musulod gawas ang mga sakyanan o di pagkaha nga tao. So one entry, one exit policy mao pa na ang anaa sa atubangan sa ato ang kampo. Hinoon, andam kuno ang Police Regional Office 10 nga makigdialogo sa barangay ug mga residente. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.